afternoon mga guys. Rani ana sa yung pobre nga doy channel. Pwede subscribe. Pobre nga doy TV. Yung channel natay paghimon karon nga drama nga naguluhan. Lolo Cordapio. Chicks boy nga bugoy. Kini si Lolo Cordapio nagpagidaron kini 80 anyos ug na si crush nga iyang silingan nga si Inday Angelina. Og 18 years old pa kini. Og si Lolo Cordapio daw sama nga nabuang na gid siya niining babae siyang crush kay kada lihok na ni iha gining pagasundon og iha gining pagga bali mura siya stalker ni Inday Angelina. Og nina tong sugdan no Lolo Cordapio bugoy nga chicks boy. Nasa kadlaw na Lolo Cordapio dito sa iyang payag. Ang iyang payag dool kini sa sapa guys. Unya, wala damha dito. Nakita niyang usa ka babae nga naligo. O gato nang sugdan niyang dama niya. Kapo nga ang payag ay. Kapo ay garo. Agawan, kapoy kayo. Ganun kagmais, sige na lang ay. Kinabuhit ang kabre. Ay, baway. Yun na ba? Ako sa ning akong ipadaplin sa akong kabaw ning kuan, ang tuguyan. Mayudos ako. Ay, na akong lakaw niya akong payag paingon to. Gani inom sa kong tubig ba? Oh, magayo. Ini apa? Salamat siguro kay no min tayo ko sa kabas ng tubig. Kung na kay kang tubig kay gikan kini sa lasang. Kung sabay. Bug naman akong bayag oy, hinut kay pawayan. Yun na pa ako sa ning ablihan akong bitana na akong bayag. Kuha sa dagang kahoy. Rep. Ablihan ko rep. Hala. Hangin na bugan. Yun na pa. Noon ay babae naligo sa sapa. Ang guroy. Hala, wow. Mura kinda Angelina makakini. Gunay kong kuras sa Angelina. Mamagkani naligo ni sapa. Hala, wow. Kaputi. Di sa kamunod to be. Di sa kamunod to be. Ako sa ni inahinay sa kong kamang atong unggoy ako magaling kuras. Si Angelina, karon kay Angelina. Di kong di siya ka makuha nina kong mga diskarte. Imo may kong away ayawan ni Angelina. Buka pa. Kung di ko ni makuha, kung di ta ka makuha sa niya akong personal nga diskarte. Kuha o na kita sa nung desta. Dagaro. Ani abi, maginayan ko ni kamang na niya akong dawan. Upsa ko Angelina. Wow, kaputi jug pa ay. Kana bi. Bita pa. Kamang nagawa sa galing bultahan. Kuan ako ni, inarmin ako ni, siklutuhan ako gamiton ni. Takot pa, sige kamang na kami pinagi na ka, kagabitan ni kong siko. Nagikawag niya sa armay nga sikrol. Kamang ko din di na kayo ko layo ni ning sapa, ngagalikod ng Angelina. Sa Angelina dyan ka na nagtalikod man, pero hibaw dyan ko nga sa Angelina dyan ka na. Wow, kapatik pa. Kamang ko. Garay, hibahala na lang. Wow, dyan na ko sa sapa, nanabo na. Dyan ako pasalipod ko ning dakong bato. Begini po. Kurang mau klaro na kayo mga pila na ko kadupa ni Angelina. Wow. Sa pabig, kurang si Angelina na nabunan ning sabon. Kani kali ko tulong here. Mumod na kayo. Mata ka shampoo sa Angelina. Yun na pa. Di may mo. Mani ayo. Angelina nga. Di man kayo mo muli din sa pito. Atur man dito si Bagno saya. Sige na lang ko salah. Wow, kalamig lawas ni Angelina. Oy, puti kay paawa kumot kayo. Angelina. Tumbang ito kami ni Angelina. Wow, agoy, nagsabon na siya siyang lawas. Kuroy ni Angelina. Iyon na pa ako na iplastan niya akong armas. Papa, lamin na kayo si Angelina. Lamin na kay kupon. Angelina, kaputi man mo. Wow, nilambyog na yung buhok.
yan ang kumot-kumot na niya mga paa. Gisab na na. Oh, ya tayo pa. Niya to, hindi sila na ito pag internet dili na. Pag, hala, natin pa. Uy, animal. Hindi ka sila na. Uy, animal, ikagustoy. Ikaw, madada ka na naligo na ng ano. Uy, Nikodapyo. Nakunsam ka na Nikodapyo. Uy, yatoy. Uy, Nikodapyo, ay mo akong gi. Kung Nikodapyo mo akong gi. Tanaw ni Uy, buya, gijabon mo. Natuya kang bayuta ka. Buya gaba ka, hawa na. Uy, ikaw ni hawa na Nikodapyo. Imo kong gitano-tano rin. Datoy ha? Nga nanusok ko na rin, ha? Layan ako, ni mga natuya ka. Puya gaba kang bayuta ka, oy. Layan ako, oy. Puya gaba, di mo.